Matinians, Agosto 1, 2020, karong adlawa. Ako, si Debbie Grace Mamak. Ubani kami alang sa mga labas nga mga balita gikan sa lokal nga panggamhanan ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Napil Rabat. Uganiya ang atong mga headlines. 150 million nga fish port sa siyudad sa Mati, sugda na pagtukod sunod tuig. Tourist cops, ibalik na sa siyudad sa Mati. Laing duha ka positibo sa COVID-19 na dugang karong si Manaha. Og sa atong feature, Mayor Francisco G. Rabat, Mati Parks and Bay Walk, mas panindutod. Kini ug uban pa sa pagbalsa ang Mati karon. Love during pandemic. Instead of giving flowers and chocolates, dining inside fast food chains and restaurants, and hold hands with other people. In this time of crisis, it's better to give masks and alcohol. Stay inside our houses and be with our families. And of course, distance ourselves from other people within 2 meters. Because true love lies when we keep ourselves and everyone around us safe. Ginaplanuhan na ang pagpatukod og bagong fishport sa siyudad sa Mati. Ang proyekto nagkantidad og 150 million og gibanabanang magsugod ang konstruksyon sunod tuig. Si Ethel Marie Gastanes sa dugang detalye. Sugda na sunod tuig ang pagpatukod sa pinakabag-o og modernong fishport sa siyudad sa Mati, pinaagi sa tabang sa Philippine Fisheries Development Authority. Sa courtesy call na nahitabo Hulyo 28 sa City Mayor's Office, nahisgutan ang pagpatukod og fishport para sa pagpalambo o pagpakusog sa supply sa isda sa Mindanao. Gawa sa kasamtangang fishport sa General Santos og Davao City, gikonsidera usab tukuran og susamang proyekto ang mga lugar sa Malalag, Panabo, Mati og Tagum. Gitambungan ang courtesy call sa mga tag-as na opisyal gikan PFDA na sila General Manager Attorney Glenn A. Pangapalan, Assistant General Manager Engineer Miguel Lamberte Jr., Chief CMD TSD Engineer Eduardo Manalo, OIC Legal Division Office of the Board Secretary Attorney Jose Ruiz III, Port Manager sa Davao Fish Port Complex Albert Aguinaldo, kauban ang PFDA staff de Carlo Uy, Fatma Idres, Kinatra Kindaw, Felipe Araneta o Gray Christopher Raimundo. Ang fishport pagapunduhan og suma total 150 million pesos natungaon sa duha ka bahin para sa tuig 2021 ug 2022. Magsugod na og hatag sa pondo ang PFDA karong umaabot na Enero 2021. Ang 5 ka ektarya na luna nga pagagamiton para sa fishport na himutang sa puro kalagundian sa Madang Barangay Central o ang kanhing landing fish. Hugot nga giawhag sa PFDA si Mayor Rabat nga tugutan ang pagpaapil sa pribadong sektor para sa pagpalambo sa fishport sama sa pagproseso sa pagkaon, pagpak ug kaning aron masiguro ang seguridad sa pagkaon. Gipasabot usab ni Mayor Rabat nga ang lungsod walay saktong bagsakan sa mga produkto sa dagat, maong dakong tabang ang fishport para sa mga mananagat sa Mati. Kini si Ethel Marie Gastanes para sa Ang Mati Karon. Ginapalig-on na ang pagmonitor sa African Swine Fever sa siyudad sa Mati. Kini human makumpirma ang pagsulod sa ASF infection sa usa ka barangay sa Panabo City. Para masiguro nga dili makasulod ang ASF sa siyudad sa Mati,
Nagpatigayon og inspeksyon ang Task Force Bantay-Karne og Provincial Veterinary Office sa mga establishmento nga nagabaligya og produkto sa baboy dinhi sa siyudad sa Mati ni adtong Hulyo 27. Ang maong inspeksyon gipanguluhan nila Dr. Marites Linsag Erespe sa Mati City Veterinary Office og Dr. Eric Dagmang sa Provincial Veterinary Office. Gibisita sa grupo ang G4 Goods, Fortunato Meat Shop, Kevin Masapa Dim Sum Store, Chona Magtuba Stall number 002 ug Matilde Boyko Stall number 013. Nag-issue usab ang task force og final warning sa G4 Goods, Fortunato Meat Shop ug Kevin Masapa Dim Sum Store tungod sa gidugang nila nga klase sa negosyo nga walay kalabutan sa nakabutang sa ilahang orihinal nga business permit. Nakumpiska sa maong inspeksyon ang 63 kapakete sa tosino o 40 kapakete sa pork chorizo gikan sa Chona Magtuba Stall number 002 o Matilde Boyko Stall number 013 tungod sa paglapas nila sa Republic Act number 10536 kon the Meat Inspection Code of the Philippines. Pagkahuman ma-report ang mga nakumpiska nga pork chorizo o tosino sa Mati Police Station, gilabay dayon kini sa City Slaughterhouse Condemnation Facility sa Sitio Sudlon, Barangay Central. Abiso sa grupo nga magpatigayon gihapon sila og sorpresang inspeksyon aron nga magpabiling ASF-free ang Mati. Gibalik na sa City of Mati LGU ang top cop o mas nailhang tourist police tungod sa pagdagsa sa mga turista sa syudad luyo sa hulga sa pandemya. Si Armia Ugtunan sa dugang detalye. Tuwing 2010 sa termino ni Mayor Michelle N. Rabat, nagalihok na ang mga tourism-oriented police for the community order and protection o tourist police sa Barangay Dahikan, Bubon o Lawigan. Apan nawala kini ubos sa miaging administrasyon. Karon, dibalik na ni Mayor Michelle Rabat ang tourist cops isip pagpaligon sa kalambigitan sa Philippine National Police sa mga programa nga may kabahin sa Department of Tourism. Sa karon, duna na ay 20 ka mga individual ang miagi sa training para sa safety and security, tour guiding, tourism and cultural awareness, effective customer service, og basic life support. During gyapon sa time ni Mayor Michelle, I think that was 2010, naana tayo tourist police diha sa Dahikan. Actually, ang tourist police, murag special unit ni sila, murag all-in-one ni sila ba? Mura sila information officer, mura sila tour guide, mura sila og rescuer. Kung sa mga beach areas, dapat kabalo po sila og basic life support or kana mga first aid. So, gitrain po sila na ang butangan nato o police ang mga atong highly concentrated gani nga daghan mga turista na yung mga key attractions, butangan siya yung tourist police purposely to have a, para ma-secure, safe and secure ang atong tourist, mga turista. Kay anytime ang good, pwede na sila pangayon tabang. Tibok, adlaw maglibot ang mga tourist police sa mga lugar na kasagarang ginadagsa sa mga turista sama sa mga beach resorts, urban centers o public market. Magsilbi usab silang suporta o dugang kusog sa mga regular na mga police na may kalambigitan sa turismo. Sa pagkakaroon, doon na nahatag ang Mati LGU na 8 ka mga mountain bikes na pagagamiton sa mga tourist police sa paglibot sa syudad. Ang mga mountain bikes na turnover Hulyo 24. Dali ra nimo maibaw-an ang usa ka tourist cap tungod kay naka short og t-shirt lamang kini og naka bisikleta. Kini si Armia Ugtunan Laito para sa Ang Mati karon. Dugang 30 ka mga LSIs gikan NCR nangabot sa syudad ni adtong Lunes, Hulyo 27. Si John Ray Bandigan sa dugang detalye. Miabot na ang 30 ka mga locally stranded individuals o LSI nga sakay sa bus gikan National Capital Region sa siyudad Hulyo 27. Nagikan sila sa Manila Sabado sa hapon, Hulyo 25. Sumatotal, dunay 489 ka mga LSIs na miuli sa Davao Region ang nakapahimulo sa ikaduhang hugna sa Hatid Tulong Initiative sa nasyonal na gobyerno. Sakay sa 5 ka bus ang 102 na mga LSIs padulong Davao City. 7 ka bus ang nagatod sa 140 padulong sa Davao del Sur. 70 ka bus ang nagatod sa 143 na mga LSI padulong Davao del Norte.
5 ka bus ang gisakyan sa 87 nga LSI padulong Davao Oriental ug 1 ka bus ang nagatud sa 17 ka mga LSI padulong Davao Occidental. Gipailaom sa rapid test ang mga nakapahimulo sa Hatid Tulong Initiative sa nasyonal na gobyerno apan sa pagsulod sa mga LSI dinhi sa syudad. Kinahanglan nilang muagi sa RT-PCR test. Giklaro ni Mati IMT Head Dr. Benhur Katbagan na duna pay 26 ka mga barangay isolation units o BIU na pwedeng magamit bisan puno na ang 46-bed na kapasidad sa alternate care site sa Milagrosa. Gawa sa BIUs, ginaandam na po ang bagong pasilidad na pwedeng magamit sa pagdagsa sa mga LSIs o returning OFWs o ROF. Nagapangayo usab ang Mati IMT ug tabang sa mga pribadong establisimento para mahimong temporaryong quarantine facility. Ang siyudad sa Mati, duna na kapin 200 na mga LSIs. Hapit na pud muabot sa usa ka gatos ang mga ROFs nga natala sa siyudad sa Mati. Ang tanan LSIs o ROFs kinahanglan na muagi sa 14-day mandatory quarantine pag-abot dinhi sa siyudad. Sa isolation facility ba o kaya home quarantine? Ingon ni Katbagan, kontrolado pa nila ang sitwasyon sa pagkakaroon bisan pa sa pagdagsa sa mga nanguli na LSIs o ROFs. Kini si John Ray Bandigan para sa Ang Mati Karun. Walay lockdown. Mao kini ang giklaro sa Mati IMT kabahin sa duha ka sitio sa Makambol na kuno gipailawom sa lockdown. Ang pahimangno giluwatan human na balitang nagpositibo sa COVID-19 ang upat ka lumulupyo sa Makambol. Mga locally stranded individuals ang upat gikan Metro Manila. Sa inisyal na beripikasyon sa Mati IMT contact tracing team, dunay gibanabanang kapin 20 ang natala na close contacts sa upat ka kumpirmadong pasyente. Istriktong gipailawom sa home quarantine ang tanang close contacts sa upat. Among usbon, istriktong home quarantine ang gipahamtang alang sa mga close contacts sa upat ug dili lockdown alang sa tanang residente. Nahataga na pod ang mga naka-home quarantine ug ayudang pagkaon aron masigurong mutuman gyud sila sa mando. Gusto lang gihapong ibalik og pahinumdom sa Mati IMT sa mga Matinians na kanunay gihapong magsunod sa mga minimum health standards aron masigurong layo kita sa virus. Nadungagan na pod og duha ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa syudad karong Simanaha. Ang duha bag-o ra miabot sa dakbayan isip locally stranded individual o returning OFW. Si Gifford Robles sa dugang detalye. Ang duha tawgo nato sa codenames nga MC26 o MC27. Si MC26 usa ka babae na nagpanuigon og 58. Usa siya ka returning OFW gikan New Zealand ug miabot sa Davao Airport pinaagi sa Air Asia flight C2613. Giswab siya Hulyo 24 o gisundo siya sa Mati IMT Hulyo 25. Nigawas ang resulta sa iyang RT-PCR test Hulyo 26 o kini positibo sa COVID-19. Sa karon, stable si MC26 pero nagpakita siya o mild symptoms sama sa ubo, sakit sa ulo o pagpanugnaw. Samtang si MC27 usa ka 28-anyos na babae nga locally stranded individual gikan Metro Manila. Miabot siya sa Davao Airport sakay sa PAL flight PR1813. Hulyo 27, kauban iyahang usa ka tuig na anak nga lalaki. Giswab siya sa parehong adlaw gisundo sa Mati IMT aron ma-isolate kauban ang iyahang anak. Nigawas ang resulta sa iyang RT-PCR test Hulyo 28. Sa pagkakaron, duna na 20 ka aktibong kaso sa COVID-19 ang dakbayan sa Mati. Tanang pasyente ana sa atong alternate care site sa Milagrosa naka-isolate apil na ang usa ka tuig na anak ni MC27. Duna na pud kitay 7 ka recoveries ug wala pay natalang namatay nga mga pasyente sukad Marso. Giawhag tanan Matinians na kanunay gihapong mag-obserba sa minimum health standards aron na maprotektahan dili lang ang kaugalingon pati usab ang inyong pamilya ug ang komunidad. Kini si Gifard Roble para sa Ang Mati Karun. Naghatag og hinabang ang Office of the Special Assistant to the President uban ang National Housing Authority
sa mga nasunugan sa Purok Gumamela, Barangay Buso, ning siyudad sa Mati. Sa courtesy call, nagitambungan sa mga representante gikan OSAP ug NHA sa opisina ni Mayor Michelle Nakpil Rabat, gihatag ang cheque nga nagkantidad og 150,000. 5 ang nakadawat sa maong assistance gikan OSAP pinaagi sa NHA. Ang matag usa nakadawat og tig 30,000 isip pinansyal nga tabang kauban ang groceries gikan sa OSAP pinaagi sa Emergency Housing Assistance Program sa NHA. Ang 5 nga nakabenepisyo mao sila Sammy G. Labrador, Joel Akpak, Rick G. Magnaos, Julio M. Akpak Jr. og Dominador Gumba. Gawas pa ni ana, nakahatag usab ang LGU Mati og financial assistance Mayo 19 pinaagi sa Emergency Shelter Assistance o ESA sa City Social Welfare and Development Office. Ang sunog nahitabo Mayo 14. Gitay-ug ug linog ang syudad sa Mati kaduha karong simanaha. Unang natala ang 5.4 magnitude nga linog niadtong Domingo, Hulyo 26 sa alas 11:12 sa buntag. Duha ka adlaw ang milabay, Hulyo 28, usa ka 5.8 magnitude nga linog na usab ang mitay-og sa syudad sa Mati nga nabati sa ubang rehiyon sa Mindanao. Sumala sa FIBOX, natala sa Caraga Region sa Bayabas, Surigao del Sur ang epicenter sa linog. Natala sa Intensity 4 ang pinakakusog nga pagtay-og. Daghang matinians ang nakabati sa maong linog bisan og alauna 32 sa kadlaw na kini nahitabo. Wala hinuoy na balitang naangol o naguba tungod sa duha kakusog nga mga linog. Ug sa atong feature karong simanaha, ang Francisco G. Rabat Baywalk Park sa siyudad sa Mati ang usa sa mga landmark sa Dakbayan. Apan sa pag-abot sa pandemya, gisadaduan kini sa lokal nga panggamhanan aron malikayan ang panatapok sa katawhan. Atong bisitahon ang Baywalk ug sutaon unsang mga kabag-uhan sa sulod samtang ginapanindot kini. Si Alan Acera Jr. sa Dubang Detalye. Ang Francisco G. Rabat Baywalk Park ang usa sa mga nagunang landmark sa siyudad sa Mati. Diri magtapok ang daghang matinians inig kahaponon aron mag-enjoy kauban ang pamilya o hinigugma. Tuig 1970, unang naila ang Baywalk isip Masco Plaza and Playground. Gamay na luna lamang ang Masco nga dunay lingkuranan, swing og slides. Sa Masco Plaza kanunay magdula og magsuroy ang mga taga-Mati ug usahay mobaba sa dagat para manginas og manguha og mga lambay. Pagsugod sa administrasyon ni kanhing Mayor Francisco G. Rabat, iyang giplanuhang palapdan ang Baywalk pinaagi sa pagdugang og yuta sa dagat na bahin o landfill. Tuig 2003, nagsugod ang landfill sa Baywalk. Paglingkod ni Mayor Michelle Rabat sa tuig 2004, iyang gitiwas ang pagpalapad og pagpanindot sa Baywalk. Og isip paghinumdum sa dakong kontribusyon ni Mayor Paking Rabat sa Baywalk Park, ginganlan kini og Francisco G. Rabat Baywalk Park. Ug karong miabot ang pandemya sa COVID-19 ug sa gipahamtang nga lockdown pipila ka bulan na ang milabay, na desisyonan sa lokal na panggamhanan na ayuhon og samot na panindoton ang Baywalk Park. Ang nasambit nga proyekto adunay budget nga 35 milyones. Ang mga kontraktor nga mohimo kini nga labing madanihon kay ang AN Escalante Construction Incorporation ug Southern Bell Builders and Supply Corporation. Matud pa ni City Engineer Cosby Balaneg, ang nagunang katuyuan sa proyekto kay mapaayo ang drainage system, landscaping ug lighting system. Ang nagpadayang construction sa Baywalk anaa na sa 15% ug ibanabanang mahuman na kini sunod tuig. Sana component pod ana kanang bitaw wastewater nagikan sa mga canals. Kanang isa na among i-propose ana na dapat matreat ang mga wastewater dia before ma-discharge dia sa dagat. Kay dagat naman ang atubangan niya. Tapos ang wastewater lang buta na nagikan sa taas dia padulong tanan. So isa na na concern sa city na dapat before ma-discharge ang mga kwan dia, mga tubig, itreat sa
para at least ang dagat po limpyo tanawon. Na itaga di uisti na niyanhi na nag propose sa kanilang kwan ba projects na pwede sila kun maka-treat sa pating mga gikan na mga wastewater sa mga septic tanks. So last week nag-commit si Mayor na pwede niya unta na pahimon diha. Amo lang i-propose na kung di makaya karon basin i-propose lang ni Sir Pod na ma-appeal giya ko ng wastewater facility sa mga gikan sa mga septic tanks or mga household waste kana para at least pag discharge nila sa Biwok limpyo na pod. Plano nila nga butngan og daghang mga tanom para presko ang palibot ug magpahamudlay og tarong ang mga bisita. Adunay nausab dulaanan nga ibutang para sa mga bata o mga batag kasing-kasing. So more on kung yun na area, mga landscaping na pagguwapohon, butang na mga tanom, para at least itong ingon nila na green architecture na pag-abot mo diya, medyo presko ang pananaw ni mo sa imong probably mga next year na tapos depende po na kay usahay pag plano nila na panpagtanaw po na medyo limayo pwede na po usbon na po ang konsepto sa design and build kay ang contractor siya may mag-design sa concept sa area pero dapat po i-approve ang procuring entity or ang city LGO MATI. Ang FGR Biwok Park nagsilbing lugar din ang mga Matinians mahimong matagamtam ang kahapsay nga hatol sa preskong hangin o kanindot sa talan-awon sa Puhada Bay. Tumong sa administrasyon ni Mayor Michelle Nakpil Rabat nga mahimong sentro sa atraksyon ng FGR Biwok Park di lamang alang sa mga turista apan sa mga pamilyang Matinians o magsilbi kining dalan aron mas mapakusgan ang pagigugma sa matag-membro sa pamilya. Hangyo lamang sa City of Mati LGU sa tanan, atong ampingan ang kalimpyo o kanindot sa bagong FGR Biwok Park ining mag-abli o sabkini sa publiko. Kini si Alan Acera Jr. para sa Ang Mati Karon. Ania ang atong COVID updates o orden de ehekotibo apil ang mga aktibidades sa atong halangdong mayor, Mayor Michelle Nakpil Rabat, karong si Manaha. Yeah, with the recently concluded sauna of the president, I was honored by a private invitation from Malacañang to be participating in the sauna to witness it. So I hear the message of the president, which is very loud and clear, the direction he wants to take this country kung asa ta papunta in the next 2 years while he's still the president. Meron siyang proactive and reactive. He's reacting to this pandemic, the realization na may kakulangan pa rin tayo. So he's ordering all the departments, the creation of a department to address these concerns, which should have been done a long time ago. But ito nga yung sinasabing mga nangyayari, revelations during a pandemic, ang kakulangan at yung mga kagalingan. And to the rest of the message of the president, I'm happy to note that Mati City is in alignment with the President's mandate. Yung padulong na natin, saan tayo papunta. We are already existing in our programs as to health, as to farming, as to agriculture. And for next year's budget, it's going to be the same. Same with the city government of Mati, kaya di tayo maglisod, hindi tayo maghihirap in adjusting because we already started it. So, all in all together, the President Sona, he just gave us the state of the nation. Ano talaga ang totoong sitwasyon sa ating bansa? Where we are now and how we're dealing with this pandemic. So, let's give ourselves a pat on the back. Ang kanyang sinasabi, we heal as one, as a nation, as one we can. Kayang-kaya po natin,
basta susunod lang lahat. Huwag magpabadlong. We're appealing to everybody to please follow. Simple, simple lang naman ang hinihingi. After all, government has given you all. Binigay na lahat-lahat to keep you safe and healthy. So what we're asking for everybody is some consideration for others. Isuot ang mask, you wash your hands, and keep a distance. Hindi dahil ayaw mo sa tao, kaya lang, you're just thinking of safety of everyone. Before I start, I'd ask permission from my incident commander if I can remove my mask. Tapos sa kinin. Tapos ma-fine ako ng police. Police ba yung enforcement? So this General Escobar is so timely. Thank you, Director Tanya and Director Escobar, for this. That we need added personnel, the warm bodies. Let them do the natural, the normal routine of a police in protecting us for the peace and security. The tourist police here is to aid us in providing security for our guests. After all, we want, as the saying goes, we dress to impress, because impressions last. So I want our tourists coming into Mati, upon entering, feeling safe because we have our tourist police. Nagsikat-sikat, sabi pa kanina ni Madam Medel, Vanessa, magsikat-sikat mo with the new mountain bikes provided to you. So, being that new minted tourist police cops, the top cops of Mati, you're here to help protect our place and to give a lasting impression to our tourists. Minsan lang sila papasok dito. Sana paglabas nila, maganda ang masasabi nila tungkol sa Mati. Na diha, maganahay ang Mati. So let's make it Mati this time. Thank you very much. Atong mga pinakaulahing balita gikan sa City of Mati LGU. Ako si Debbie Grace Mamak. Ubani kami sunod semana matag Sabado sa udto. Diri lang sa Ang Mati Karon. Amping kamo pirmi, Batinians.